Mga igsoon, mga anak sa Dios. Usa sa mga founders o congregation nga nahimong ilado isip usa ka santo mao si Saint John Bosco o si Don Bosco. Natawo siya sa Italy niadtong 1815 ug sayo kay namatay iyang amahan. Bata pa siya, naka-experience na siya og mga damgo nga nahimo nga giya niya sa iyang bukasyon. Ang iyang unang damgo nagpakita kang Hesus ug Maria nga nagtudlo kaniya sa pag-atiman sa mga kabatanunan. Si Don Bosco wala nagtuo nga epektibo ang punishment sa mga bata o kanang pagpasakit pagdapat kanila. Siya mas nagtuo sa kalumo, sa pagmaymay o sa gugma. Mao nga nagtukod siya og oratory diin ang mga kabataan makakaton, makadula o makaduol sa Dios. Gitawag niya ang iyang pamaagi nga preventive system. Nahimo siya ang amahan sa mga kabatanunan ng mga libod suroy. Gitukod niya ang salisan nga congregation alang sa misyon sa education o pagsabuag sa maayong balita sa Dios. Ligon ang pagsalig ni Don Bosco sa Dios. Mao nga hangtod karon ang iyang mga pamaagi nagpadayon sa kinabuhi sa simbahan labi na sa mga kongregasyon nga iyang gitukod. Sa ebanghelyo karon isakay si Jesus diha sa bangka kauban ang iyang mga tinunan og gisugat sila sa kusog nga unos. Ug samtang nagkadako ang mga balod si Jesus hinahanok ra nga natulog. Dinhi nato makita ang tinuod nga kahulugan sa pagsalig kang Kristo sa tunga-tunga sa unos. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang presensya ni Jesus nagpasabot nga wala tan mag-inusara bisan pa naay unos. Kabalo si Jesus nga naay unos, apan iyang gidala gihapon ang mga tinun-an. Bitaw, ang pagtawag sa Dios dili garantiya nga sayon ang dalan, apan garantiya sa iyang pag-uban. Atong dawaton nga ang mga problema tinuod jud og lisod, dili lang pagsulay sa hunahuna, apan kini kabahin, dakong kabahin sa kinabuhi. Usahay murag hilom ang Dios sa atong mga pag-ampo, apan dili pasabot nga wala siya. Ang singgit sa mga tinun-an makarelate pud ta sa ilang mga singgit. Mao sad ni ang atong singgit. Teacher, do you not care if we perish? Mark 4:38. Magtutudlo. Wala ba kay pakialam kung mamatay mi? Pasabot nga ang kahadlok mopagawas gyud sa atong tinuod nga pagbati. Ang kamaturan mao nga ang Dios dili mahadlok sa atong mga pangutana. Gusto niya nga ang atong mga pag-ampo, mga sincero ug tinuoray nga pag-ampo. Ang presensya ni Jesus nagpasabot nga wala ta mag-inusara bisan pa naay unos. Ikaduhang punto, ang matuod nga pagtuo dili pasabot nga walay kahadlok apan pagsalig bisan pa sa taliwala niini. Sa pagkawas ni Jesus gikan sa pagkatulog, siya namulong sa unos ug sa mga balod. He rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." Mark 4:39. Iyang gibadlong ang hangin ug mingon sa dagat, "Hilom, hunong." Ang pulong sa Dios igo na aron mohupay sa atong kalisa. Human ang kalinaw, misunod ang pangutana ni Jesus. Why are you afraid? Have you still no faith? Mark 4:40. Nganong nahadlok man kamo, wala pa ba gihapon kamoy pagtuo? Kini pod ang usa pa kalisod nga kamatuoran. Matag unos, usa ka kahigayunan nga mas mailak pa nato siya. Ang matuod nga pagtuo dili pasabot nga walay kahadlok apan pagsalig bisan pa sa taliwala niini. Story time. Niing bago lang ako nakita ang viral video sa usa ka sakayang pangdagat nga naunlod didto bahin sa Tawi-Tawi. Naka-video pa gani taon tong mga pasahero bisan naglutaw-lutaw na sa dagat samtang ang ilang lansa nga gisakyan hinahinay na nga nakunis-kunis sa kusog nga bulog sa tubig.
Ako ang nahinumduman, ako ang kaugalingon nga kasinatian niadtong college pa ko. Gikan sa Allen sa Samar, patabok sa Matnog sa Sorsogon. Sa among pagtabok, gisugat mi sa Bagyo nga dagko kayo nga mga balod. Daghan ang nagsuka, daghan ang nanghilak, kulang pa jud ang mga life vests o nangahulog na ang mga baligya gikan sa kantin sa barko kay maayo naman nga nagpaling-paling ang barko tungod sa dagko kay nga mga balod. Ang uban nagsugod na og pag-ampo sa kusog nga tingog. Nakita nako ang kahadlok sa daghan nga mga tao. Ako mismo nahadlok apan relax lang ko kay sa akong hunahuna bitaw kabalo man ko mulangoy. Of course, gawa sa pagampo, maurag yun to akong gisaligan nga kung magkinaunsa man, kung buhion man ko sa Ginoo, naagyod ko'y mahimo kay makamao man ko mulangoy. Giaddam nako ang akong hunahuna kung unsay mahitabo. Kamay na lang joy kulang, maglunod na jud mi. Pero sigon pa, nadala ra jud sa pagampo. Pero ang kahadlok, ang kabalaka, karatol, dili jud nimo mabayran. Pero dako to nga lesson alang nako. Nagyud ay mga higayon sa kinabuhi nga makaamgo ta nga angay gyud ay musalig ta sa grasya sa Dios. Dili mawala ang unos apan bisan pa sa taliwala sa unos. Ang gahom sa Dios iyang mapadayag aron mahimo nimo kining buhi nga pagmatuod. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang kinabuhi sama sa dagat. Usahay linaw, usahay baluron, usahay dili pod nimo masabtan. Apan salig lang kay dili ta pasagdan sa Ginoo sa atong mga unos. Bisan natulog siya sa bangka, naa gihapon siya. Ayaw kahadlok sa mga balod nga mudagsa. Saligi ang iyang pulo nga makapahupay sa imong kasing-kasing. Ayaw sukda ang presensya sa Dios base sa unsay imo lamang nga gibati. Pabilin nga matinud-anon bisan makabati kag kalisang. Our faith can grow even in the worst of storms. Ug sa katapusan, makasulti kita uban sa mga tinunan. Tinuod gayud nga ang Ginoo anaa kanato. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.